Makulimlim kay ang panahon karon bayan. Lami kayo magsabaw karon. Sila Takia o anak bayan nangaligo lang karon. Enjoy daw kuno kayo sila mga ligo. Para sa ato abayan ba sa Pilipinas kung mag-ulan, di ba? Mo ni ato ang best time pod kung mag-ulan sa ato mag-enjoy ta, magpabasa-basa sa ulan. Bungkaw si Takia bayan, nanom sa iyahang talong, ako na. Ayun gitanong Takia. Ako ang talong. Ako ang talong. Ako na siya. Ito mga talong bra. Ito mo nasa imong likod Takia. Ano siya? Talong! Hey! Ayaw, third! Ano siya? God! Ayaw ka! Di ba kailangan yun? Bungkalan. So bungkalan imo ang tanong para ambot lang kung mabuhi pa din sa winter. So tanaw na nato. Pero kailangan daw bungkala na ato perminte ang ato ang tanong. Asay mas lami Takia, ang oblong na talong o ang straight na talong? Oh yeah! Oh yeah! Ang talong ba yan? Paabot lang yan eh. Tapos kami tagaan yan eh. Gracia. Tapos kami taga. Ilig-ilig ko ba yan? Tapos ilig-ilig ko tanong kung wala ko'y lingad. Naara ko din sa gawak na likod sa aming balay. Magtanong-tanong, maglimpyo-limpyo. Wala'y lingaw. Sa una pa yan, ang gamiton, di ba sa elementary ka, magamit man na o una or tawag sa una, ang tawag sa amuan is puro dili, wala may puro dili or una, gamitin na ito ang piko. Maayon po siya, makatuwa ng siya kay, syempre. Usahay, gamitin na ito ang kamot. Kung dili ka hilig, kung sensitibo ka, gamit ng taong gloves. Kung may gloves, magpilit. Pero ako, mas prefer ako na bare hands. Huwag amot kay... Bare hands, kinamot. Oy! Kinamot! Dagko na siyang mga sagbot. So, ang kamatis ni Takia ba yan? Nanay mga unod ba yan? Tanawa ba yan? Dagko naman gud ang mga sagbot. So kailangan limpyuhan gid ang kanang naa sa mga gilid-gilid sa punuan para healthy. So
Mao ni siya bayan. Ganahan kay ko sa akong kamatis, dagko na siya. Ay. Dagko na siya, nakakuha na ko ani bayan. Ganahan na kay ko ini. Tapos ako ang madumduman ako ang mama sa una bayan. Kailangan nimo ang pasukan. Kumukuno ng para pagyud na himsog. Himsog ang imo ang tanom. So mauna siya. Himsog kaya ko ang kamatis bayan. Moy. Namatay lang mo tingali ni Takya pag winter. Pag bugnaw na. So at least nakakuha na ta. Pwede na ta mag-itlog pinirito ani Takya. Itlog pinirito, kamatisan, sausawan, sabaw. Uy, di ba sa ato pag naay mga sausawan, tuyo, sili. Yes. Tapos butangan din og kamatis, di ba lamig kistanan, Lamig tapos na. piniritong isda dayon. Lamig na sakto na yun. kamatis jud. Sakto gid Lamig na kistanan. kamatis sa sausawan. Oh, kini. Tapos dili lang og kamatis, butangan nimo og sibuyas dahonan. Which is naa sa ako ang garden. Makita nimo sa akong garden. Nasa lang di pa yan? Huwag na kadupistahan. Kaya na lang. Piso! Manay ko ha, kung mo bayan ko, isa na kabuk mong anak kay nangita na lang yung paagi nga malingaw sila. So muna mahitabo sa ako, isa na mong anak, so nangita na lang kung paagi sa anak ko, isa na akong anak. Tugnaw kayo ba yan? Tugnaw kayo na. Pero enjoy! Enjoy tayo ganyan basta mag-ulan. Enjoy jud kayo basta mag-ulan. Kung wala ka gilantan. Kung gilantan ka, pag-black na lang. Babasa ang ulan. Dili Babasa makabasa. kag ulan, babasa kag ulan, magpalit-hilan lang ka. Kailangan din ka mo inom og Tubig. tubig. Di ba? Hilana ang gilana. Para dito ako nung maghilana. Painom ta og tubig. Ang Isa ako ka ang baso ng tubig. ang ako si Barok nalingaw. Kailangan ako mag-ulan ba yan? Kung nang maghimo ka og barko-barko ba? Papel barko ba? Kung nang magbangka bitaw? Tapos ipalutaw dayon mo sa mga kanal. Tawa, Sa mga tawa. lapok ng, di ba? Oo, Muna siya, tama. labi na sa dalan ba? Ni Dotero, maglumba-lumba dayon mo. Kaya ako agi basta pag makahuman pag ligo na adayoy mainit na champurado. No, gina ko wagi na perminti si mama sa una mag-prepare og champurado. Lumi pag kining ulan, lumi. Tapos rice bread. That's kayo na. Kung wala, noodles. Noodles na butawat yung itlog. Butawat yung itlog. Oh. That's na siya ba yan? Grabe ang ulan ba yan? Nakakatawa mga siling.
kaugalingan, manggawas, ang ato ang mga igagaw. Buto og saging. Yes, mga to sa gawas, magpabasa-basa. Mga ligo, mag-shower sa atok. Kakagitang kuhan sa atok. Oh, nindot kaayo na. Oh, the best yung kaayo ng feeling nga. Mo na isa sa mga memories nato ba yan na magpabilin hantod-hantod karon. Kung na-experience nato na kita mga batang 90s man tingali no. Mga batang 90s, mostly Uy, batang ipis. batang 50s, 60s, 70s, 80s, 90s. Mao na ilahang kasagara nga makita nga moadto sa gawas, magpabasa sa ulan, magtampisaw, enjoy na kayo. Enjoy na kay tan-aw ng mga bata. Lingaw kayo sa tan-awon. Tingali ko mo sulod sa trabaho bayan ugma. Di ko mo sulod.